kanatang tanan. Ako nagapanghinaot o gi-welcome ko kamo sa Davao Baptist Seminary. Ang akong pangalan mao si Lehela Tagabunlang Malintad, usa ka sulugoon, usa ka dinhi sa tulunghaan sa Davao Baptist Seminary. Giawhag ko kamo mga batan-on sa pagtuon dinhi sa Davao Baptist Seminary ug masinati ninyo ang nagkalain-lain nga kultura ug kita usab naga-offer sa maong usa ka tuig nga programa para sa intercultural program ug aduna usab kitay duha ka tuig nga programa para sa theology. So mga batan-on, ayaw na ninyo langaya ang panahon adto na kamo sa pagpa-enroll sa Davao Baptist Seminary. Kaniadto ako mga panahon kaniadto nga wala pa ko nag-eskwela diri sa Davao Baptist Seminary. Wala ko ikamangmang sa pulong sa Ginoo, pero kung diri na ako nga nag-eskwela ko sa pulong sa Ginoo, diri na ako mas nahinatlugan ang unsay pasabot sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa mga classes nga akong mga subject na mo diri nga among natun-an o sa pagbuhat og mga ministry. O nakadesisyon ko nga eskwela diri sa Davao Baptist Seminary aron nga makaila-ila pa nako ang Ginoo. O gina-encourage kamo nga mag-join diri sa Davao Baptist Seminary o daghan mo'y makatun-an diri ang dapita. Ang akong nakatun-an diri is maging unity, maging maghiusa sa staff, sa students ug sa teacher. Kami usab nagatanyag si kinsa man ang gusto mo adto sa laing nasod. Aduna kami mga kurso sama sa intercultural studies kansang magatuon kamo sa nagkalain-laing lingwahe sama sa Chinese, Korean ug uban pa nga mga lingwahe. Ug kun gusto pagayod ninyo nga magpagamit diha sa bulhaton sa Ginoo, giawhag ko kamo. Kung gusto gayud ninyo nga motuon pagdugang, aduna kami duha ka tuig nga gi-offer sa mga tao nga gusto mamahimo nga sulugoon sa Ginoo kansang teolohiya duha ka tuig atong padayonon sa pagtuon. I invite you all to join us at Davao Baptist Seminary.